Nakadungog na mo ba kining manultion nga nay sa katawo na iningon siya usa siya ka plantita or kung laki usa siya ka plantito. So karong panahon sa pandemya, daghan na yung tawo no ang naningkamot mananom. Ila nang gipangga ang pagpananom sama sa mga gulay o mga prutas na pwede nilang pahimuslan. Ang gani kung makadungog og plantito or plantita, akainomdom yun ko sa akong lola. Ay akong gitudluan, pagpananom sa mga punuan nga adunay prutas sama sa santol or sa mangga. Ingon gani siya nako na nagtanom siya dili lang para sa iyang kaugalingon. Alang usab kini sa uban nga puhon, hindi man niya maabtan ang bunga, nailaing mahimulos ni ini. Aduna to'y usa ka boss nila sa usa ka kumpanya, no? Manager nila. Iyang gitawag iyang mga tawo, ug iyang gitagaan ang tagsa-tagsa usa ka liso. Liso sa langka, no? Kasayod man taon sa nang liso sa langka. Iyang giingnan sa duha ka bulan, ibalik ni kanako, kay ako manghusgaan kung kinsa ang akong i-promote sa kumpanya. So tinuod, ilang gitanom, pagrawat nila sa liso, ila kining gitanom, dayon. Atong uban, ilang gitanom, gibubuan, gibutan ng fertilizer, kuan sa adlaw. Pero ang uban, nahibulong sila, nganong di man jud nimo tubo. So ang uban gibuhat nila na malit sila seedling ngadto sa carbon. Seedling na no ilang giputang sa paso. Pag human sa duha ka bulan, gibalik nila sa manager. Dala-dala nila tong paso na nagturok na ilang langka. Sa tanan nga sa pito ka buok nga iyang giatagan na ay unom nga nagturok na ang binhi sa langka. Apan katong usa, wa gyud. Paso lang pero naa niya gitanom dito ang langka. Ug pagkakita sa manager, naguol siya. Naguol siya para sa unom. Ug nalipay siya sa katong usa, nga wa jud ni turok ang liso sa langka. So dito niya nakit-an nga katong usa ka tawo nga iyang gitanom tong liso nga gihatag sa manager, nga wa ni turok. Unsa man da itong lisuha, katong liso sa langka, gilaga na to sa manager bago niya gihatag. So kung gilaga na naluto na ng langka, di na jud na mo turok. Naluto naman. So katong usa ka tawo nga nagtanom ato, mo to iyang gitagaag promotion. Kay kato siya nga tawo, usa ka matinud-anon. Iyang tinuod gituman ang itanom ang liso, apan wa jud ni turok. Wa yun siya nag-uol, kaya man gituman ang gibuhat. Mao to ang usa ka talento na tinud-anay yun, iyang pagtrabaho, iyang pagtuman sa iyang manager. Sama pod kini sa atong giingon, sa atong Ginoo, sa Ebanghelyo, nga naghisgot sa liso. Unsa man tong liso, duha ka parabol or sambingay ang gihatag sa atong Ginoo. Ang liso nga gitanom, ug mitubo apan wala nasayod paunsa ni nitubo kita bitaw magtanom tag liso ato lang bisbisan paadlawan tingala mata ni tubo ikaw day nagpatubo ato nadyo laing makagagahom para kanato nga nagpatubo way lain kundi ang atong Ginoo. Ikaduhang sambingay sama usab sa liso nga gamay kaning liso sa mustasa ako dinhi siyang nakit-ano itong pag-eskwela na ako sa Parañaque, kaya akong teacher, si Father Joel, nagdala sa liso jud sa mustasa. Yang gihatag na mo tagsa sa among gipusa, pinog jud kaayo siya. Kung imong tan-awon, mura na siya kanang bahas diha sa atong dagat, ingana kapino. Pero imo nang itanom, muna si mahimo siyang shrub. Sa kapuno, di kay dako, pero muda ko siya, pwede mo salagan sa mga langgam o pasilong ang mga mananap. Unsa may atong kuha ni ini, itang tanan mga Kristiyano
500 years ago, kita nahimong Kristiyano Katoliko. Itagaan kita liso sa pagtuo. Mao ni ang pagtuo nga kita kinahanglan magkinabuhi, kinabuhing Dios nun. Diha, di lang sa mga okasyon, kundi sa matag adlaw. Ingon gani, giingon sa atong Salmo Responsorio, maayo gayod na kita magpasalamat sa Ginoo. Ingon bitaw ni Father John pagsugod, niya kita karon matag Domingo sa atong pagsimba, isip pasalamat sa atong Ginoo. Na kita gitagaan og gasa sa kinabuhi. Anay apa kita karon? Maayong panglawas. Pamilya nato, mga kaigsuunan nga naa gihapon nagpadayong nagsilbi sa atong Ginoo. Ikaduha, hindi lang kini ang liso sa pagtuo na atong gidawat, kita pod gihagit na palambuon ang atong pagtuo. Pinaagi sa pagdayeg, paghimaya sa atong Ginoo diya sa matag adlaw. Ato ning likayan, no? Usahay, miyembro kay ito sa Hitachi, no? Ang himantayon, tabian, chismosa, no? Libakera. Ato dyan ang likayan kay usahay, masipyat ta, muhusga dayon ta sa atong isig katawo, nakita nimo yung physical nga feature, i-judge na dayon ta. Wato pod kita pod gihagit na unta sa matag adlaw natong panginabuhi, atong puy-an atong pagtuo. Gikan nato masay nati sa uban sila pod madasig nga magpuyo nga matitundaanon nga mga anak sa Dios. So atong tupion karon unsa man atong gibuhat sa atong kagalingon. Kita ba nagsimba kanunay, nagatiman sa atong lawas. So ato na nang likayan ang mga butang nga dili makaayo kanato o dili pod maayong sumbanan sa uban. Manindog palihog.